Video ko. Video ko. Tipo kung Dili lang po po te editing. minsan eh. Ay, happy birthday. Okay, thank you. Ito. Ada. Happy 64th birthday. Thank Dayon. you. Usa ka na makanta no, happy birthday. Akong basahon sa ang message sa lahatag sa flower. So mao ni ang message sa lahatag anang og sa cake. Hello mama, happy 64th birthday. Enjoy lang sa imong adlaw. Giampo namong imong mga anak na tagaan ra ka sige sa Ginoo og maayong panglawas. Ayaw ka balaka ma. Di arami imong mga anak na handang tumulong nimo og nila ni papa ug lola. Sa abot sa among makaya, nasayod mi sa inyong pag-antos sa dihang mga gagmay paming imong mga anak. Kami na pud karon ang agapay ninyo. Mahal na mo ma. O sila ni Papa o Lola. Happiest birthday ma. We love you ma always. Gikan sa imong mga anak, Eve, Flor, Nian, Adin, Reza, and Manong Joel. Thank you. Then, mga mig message ma'am sa gahatag ma'am. Okay. Salamat kayo mga anak. Kay wagod ko ninyo. Abi ko na ko gulang wala. Pero inyo di kong gi-surprise. Daghan kayong salamat ninyong tanan. So, wala na ilain ma'am. Okay, iko na to. Mag-ampo ra gyud ko sa Ginoo nga maayo mi kayo lawas tanan tibok pamilya, mga apo, mga anak, ug kaming mga ginikanan, akong mama, mugo na akong giampo sa Ginoo. Nga maayo ra gyud ang kalawas, tagaan tagkapis kay lawas sa Ginoo. O ipalayo ta sa mga sakit-sakit karon. Ang gabayan gud sila sa ilang pagpangita. Yes. O tagaan sila kapiskay pod sa lawas o igong kusog sa ilang mga kalawasan bisag tuwa sila sa layo. Maribek, daghan kayong salamat. Miraflor, Nian, Marisa, Adin, o Joel. Daghan kaayong salamat ninyo mga anak. Siguro to. Sige, thank you ma'am. Okay. Happy birthday. Salamat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat. Okay, wish. Dayon, pasan imo flower kay hulbutan ni Nay. Happy birthday. Sige ko. Hanang ng karton. Sige go. Sige, bira. Uy. Sige go. Thank you.
Dahil mga pag message sa imong anak nga naapa sila dahil surprise sa sulod sa cake. So, unsa may imong maistorya nila? Oh, daghang kaayong salamat. Wala medyo ko magdahong ani. Pero ila kong gi-promise nga ay ra kabalaka man eh. Ngusta sila ingon siya, ma, kumusta imong birthday ni Kunday? Pasensya na god kay wala jud koy kuan ron kay nahibalo man gyud mo nga wala na may pangitas pa kanimo. Na koy guyod pa may inang baka ron niya wala pa may na himong na baligya. Unya tungod pud aning pandemic karon. Tinuod mo. Sila manggoy ga suporta pud namo. Nay among bukas ni abot. Mauna di ka nang Miraflor. Kani siguro gi ka nang Ibek. Di ba? Si Kamaribik ni kuan. Gikan maribig. Kinian po doon, wako kani nga ani man to sila niyang gabi mag-ipon-ipon lagi sila ni gabi. Wag ko gatuan ni may nani ni. Si Ibek nanawag na ko, ama pauli na dito. Kung ano man. Kung wag pa man kuya to ninian. Pauli na. Ay ningon mas niyan ay tuod mas ha. Dapat alas 3 or alas 4 na nakasato. Nya kay kani lagi mo haton. Dito. Paabot tapod kay magkuag baka dito sa uyak. Ko nga hagilaman kay karon ra mauli lagi ko ron. Yun siya pag online man ko akong cellphone usa nagilin man dire. Get charge man ganiha. Di wala. Nawag siya sa akong Globe. Do sige lang kay mag-online ko. Nag-online ako wa mapugani ni tawag. Busy na siguro Oh, to. busy na to. Oh, dagan kayong salamat usbon ko, dagan kayong salamat mga anak. Oh, kamong tanan, hinaut unta nga tagaan tagkapis kay sa lawas sa Ginoo. Oh, dagan salamat. Sige, thank you ma'am. Happy birthday.